Huwag ang atong buhaton nga mag-ampo ta kanunay ngadto sa Dios. Mudangop kanunay ngadto sa atong Ginoong Dios. Og magpasalamat kanunay sa bisan unsa ang mudangat kanato. Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsoon sa pagtuon ni Pastor Estojim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nang atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Sabado, pitsa 13 niining bulan sa Abril. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Estojim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. Og karon ato sa kita sa kong awit nga din giuluhan, Ikaw Alagaran. Ikaw alagaran, ikaw simbaho, ikaw pasalamatan, ikaw pasidungga kanunay. Kay maluluyon ka, matinabangon ka, tuburan ka o Diyos sa gugmangaway. Paglubad imo kami gitabangan, giluwas mo kami o giatiman. Ikaw yukuan, ikaw halaran, ikaw among ampuan, ikaw among daigon kanuna. Kay maluluyon ka, matinabangon ka, tuburan ka o Diyos sa gugmangaway. Paglubad imo kami gitabangan, giluwas mo kami o giatiman. Maluluyon ka, matinabangon ka, tuburan ka o Diyos sa gugmangaway. Paglubad imo kami gitabangan, giluwas mo kami o giatiman, giluwas mo kami o giatiman, giluwas mo kami o giatiman. Takus kagyod nga among alagaran, simbahon, pasalamatan o pasidunggan kanunay. Ikaw among yukbuan, halaran, ampuan o among dayigon. Kay ikaw o Diyos maayo kayo sa kinabuhi sa imong katawhan. Tuburan ka gyud sa gugma nga walay paglubad. Ikaw alagaran, nindot kaayo ang mensahe sa maong awit.
ug karon tugutin na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulong ug ala na usab nining ato mensahe. Kun abala anong pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa unang Tesalonika kapitulo 5 bersikulo 25 hangtod na sa bersikulo 28 nagingon din eh, mga igsoon pag-ampo usab kamo alang kanamo. Pangumustaha ang tanang mga kaigsuonan sa halok nga inigsuon. Sa ngalan sa Ginoo, naghangyo ako kaninyo nga basahon ninyo kining sulata sa tanang kaigsuonan. Mainyo unta ang grasya sa atong Ginoo Jesu Kristo. Mao kini ato mensahe kun balanong pulong nining takna. O kini, sumpay kagahapon og sa milabay nga mga adlaw nga din giuluhan, katapusang pahamatngon og pangumusta. Mag-ampo ta og manghilom lang tanan, samtang magahimo ako sa pag-ampo. Ulangit no namong amahan Dios nga balaan aniya na usab kami nining takna sa kabuntagon. Amo na usab ka nga gipasidunggag ipasalamatan nining lain na usab ngadlaw nga imong gipasinati kanamong tanan. O Dios aniya na usab kami karon migahin na usab og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa unang Tesalonika. Ginoon Dios, ablihi karon ang amo makasingkasing andaman usab kini nga mahimo karong kapugsan sa imo mga pulong aron nga kaming tanan padayon gayud o Dios nga magkinabuhi kanunay uyon sa imo mahal nga kabubuton. Ug akong giampo usab o Dios nga ikaw magpanalangin sa tanan na minaw karon labi na ni atong makatauhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sila ka pulog mga halad agigtabang ni inimo luhatuna. Ug ingon man panalangin ni usab ang makatauhan nga kanunay nagpaluyo sa ilang mapag-ampo nga ni kanako ug alang ni ini nga mong buluhaton. Ug ako sang giampo nga ikaw magpanalangin o Dios sa nagkaanlaing sibyaanan sa radyo diin akong giwalihan sa matagbuntag. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Salamat sa pagkamaayo sa ngala ni Ginoong Jesucristo ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karong makisuunan kinisumpay kagahapon og sa milabay nga mga adlaw nga diin giuluhan katapusang pahamatngon og pangumusta. Ato na seran mga ison nga sa matag sulat aduna gyoy katapusan. Og dining sulat ni Apostol Pablo sa katapusan nga bahin ining una niyang sulat sa matag at Tesalonika, iyang gisgutan ang katapusan nga mga pahamatngon og mga pangumusta. Og nining katapusan nga bahin sa sulat ni Apostol Pablo mga ison, duna gihapon kita'y daghan nga nakatunan o duna tay mapagtulunan nga ato nakutlo. Niining bahina makaingon kita nga bisan padayeg mubo ang mensahe basta kay ang tawo maminaw lang magtuon lang mamalandong sa maong pulong nan kini makahatagayo kanato og maayo nga pagtulunan. Og importante kaayo kini sa kinabuhi nato makristohanon tun kay matag karon og unya nagkinanglan man kita sa langit nung giya alang sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Naniining katapusan nga pangamusta o pahamatngo ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga Tesalonika, una nga iyang giskutan din hi mga isoon nga kinanglan tahuron gayod o respetuhon ang alagad sa Dios nga iyang gipadala alang sa maong dapit. Og dili lamang ang alagad sa Dios may aton tahuron kundili mas maayo nga magtinahuray ang kada usa. Og giawhag ni Apostol Pablo mga isoon nga tahuron ang alagad sa Dios dayon higugmaon gayod pag-ayo tungod sa ilang katungdanan, mao kana naiskutan sa bersikulo 13. Og naiskutan usab ni ini nga maong katapusan nga pamatngon ni Apostol Pablo ngadto kanila nga kinanglan tambagan ka tumatapulan nga di na magtinapulan kundili motarbaho na. Ingon man dasigon katong talawan sa pag-alagad nga sila dili magpaluya-luya kundili magmainiton gayod magbadinasigon og dili ikaulaw ang pag-alagad sa Ginoo. Huwag naiskutan usab ni Apostol Pablo mga ikson sa iyang katapusang paimangno ngadto sa mga taga Tesalonika ang pagpailob nga kinanglan dili manimalos ni atong nagbuhat og daotan batok kanila. O kining tanan mga ikson angay gayod nga atong iaplikar usab sa atong kinabuhi aron nga kitantanan kay mutan sa Ginoo. Og ingon man naiskutan usab din ni mga ikson nga kinanglan ang taong Kristohanon ang taong nga nana sa Ginoo kinanglan magkalipay siya bisan pa kung dunay mga problema o dunay mga pagsulay nga atong gisagubang sa atong pag-alagad sa Ginoo. O kang atong buhaton nga mag-ampo ta kanunay ngadto sa Dios. Mudangop kanunay ngadto sa atong Ginoo Dios. O magpasalamat kanunay sa bisan unsa ang mudangat kanato.
Mao kini ang awhag ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Tesalonika og nindot usab nga kini mga igsoon atong i-aplikar sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Una iskutan usab ni Apostol Pablo nga kinanglan dili sa tao ng Espiritu Santo. Nga kun adunay magwali sa pulong sa Dios, mas maayo nga paminawan, pamalandungan, og diha sa mapagwali katong maayo dawaton, pero katong di maayo isalikway, nga naman sama man to sa bukog. Kung nining bahina usab mga isoon, gipanghinaot o giampo ni Apostol Pablo nga magpabilin gayod ang pagkaputli o pagkabalaan ni ini matawhana, nga sila makapadayon gayod makalahutay diha sa pag-alagad sa Ginoo. Og angay usab nga kitantanan mga isoon mag-inampuay sa usag-usa nga kitantanan makapadayon ni ining among pag-alagad, nga hantod sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo nga kitantanan makaplaga niya nga nagpadayon gayod ining among pag-alagad. Kung nindot kayo ang resulta kung kita mulahutay. Kaya matod pa sa Ginoo sa Mateo 24:13, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Og dinhi sa atong gibasa karon mga isoon sa basahon sa Unang Tesalonika 5:25 hangtod na sa bersikulo 28. Gisgutan dinhi nga mga isoon, pag-ampo usab kamo alang kanamo. Og nining bahina makaingon kita nga bisan di ay ang alagad sa Dios nagkinanglan po dai sa suporta sa pag-ampo. Sama kanako nagkinanglan ko sa inyong suporta sa pag-ampo. Mao kana nga importante nga mag-inampuay gayod ang kada usa. Kay diha sa atong pagtinabangay sa mapag-ampo mga igsoon, dunay dakong kahimuan. Dunay gahum sa Dios nga magapanglihok sa atong makinabuhi kun kita kanunay magtinabangay diha sa mapag-ampo. Mga igsoon, kung atong balikan ang kinabuhi ni Apostol Pedro, samtang siya gibilanggo tungod sa iyang pagwali sa pulong sa Dios, unya ang iya makaubanan sa pagtuo, nag-ampo alang kaniya nga siya luwason sa Ginoo. Ang nahitabo mao nga ang Ginoon Dios nagpadalag anghel ngadto kang Pedro, ug unya gitangtangan siya sa iyang gapo sa anghel, ug unya nakagawa siya ug miadto siya sa pundok sa makatawhan diin nagpaluyo kaniya sa pag-ampo. Ato na mabasa mga igsoon sa basahon sa mga Buhat, Kapitulo 12, versikulo 6, hantod na sa versikulo 18. Nining bahina mga igsoon, makaingon kita nga, doon nagyoy gahum, doon ay pag-abuhaton ang Diyos, diha sa hiniusa nga pag-ampo. Tubagon manggani ang pag-ampo kung ikaw ra mag-ampo usa, unsa pa ka kung doon ay daghan nga magtinabangay diha sa mapag-ampo. Doon nagyoy mga milagro o katingalang buhat nga pag-abuhaton ang Diyos mga igsoon. Balik ta sa Unang Tesalonika Kapitulo 5, versikulo 25 matod pa. Mga igsoon, pag-ampo usab kamo alang kanamo. Naghangyo si Apostol Pablo mga igsoon nga mag-ampo ang mga taga-Tesalonika alang sa kaayuhan sa mga katauhan sa Ginoo sama kang Pablo og sa iya makaubanan. Og sama kang Pablo nga nagkinanglag pag-ampo mga igsoon, ako usab nagkinanglan sa inyong suporta sa mga pag-ampo. Huwag ang inyong mapanabang sa pag-ampo o suporta sa pag-ampo mga igsoon, dili na ko na mabayran. Huwag ang Ginoon Dios mauna ang mubalos kaninyo sa iyang pabor nga pag-abuhaton diha sa inyong kinabuhi. Huwag mo'y akong pag-ampo mga igsoon nga katong magpaluyo sa pag-ampo alang kanako, alang nining buluhatuna nga nagpaluyo sa pag-ampo alang sa panalangin nga kamo panalanginan usab sa Ginoo. Katong makatauhan din nagpaluyo sa pag-ampo alang sa proteksyon sa akong kinabuhi, mao sa akong pag-ampo nga kamo proteksyonan sa Ginoo. Nga kun unsay inyong giampo alang kanako nga kanausab mahibalik diha kaninyo arong ang tagstagsa ninyo ka makinabuhi ampingan sa Dios. Ug ako na pamatud-an karon mga igsoon nga hangtod karon ang atong hiniusang pag-ampo, ang atong pagtinabangay sa mga pag-ampo kini dunay dako usab nga resulta. Kaya niato na diskrasya ko sa motor mga igsoon dahil nabali ang akong tiil. Kaya ako mangkiningi paybalo sa akong Facebook account. Mao ka na nga daghan kaninyo nga atong mga followers sa atong mga higala sa Facebook nga naghimog mapag-ampo alang kanako. Ingon man sa akong pagpaybalo din sa radyo, daghan kaninyo, tingali halos tanan ninyo nagaampo alang kanako. Og tungod sa inyong hiniusang nga mapag-ampo mga igsoon, nahimong nagmalampuson ang akong operasyon sa akong tiil og natagbo ra ang tanan nga mga panginanglanon alang sa maong operasyon.
Kaya ang duha man ako kabukog mo'y nabalik mga igsoon sa kuntiil, mo ka na nga ang nagasto sa titanium lang daan, 92,000. Dayon sa bayad sa doktor, 40,000. Bayad sa doktor nga nag-anesthesia na ako, 20,000. Bayad sa ospital tanan, may abot og 92,000. Plus mga vitamins pa, mga tambal pa. Dako kaayo mga igsoon ang gasto. Pero salamat sa Ginoo nga natagbo ra gyud ang tanan. Tungod na kay dunay mga tao nga mao kamo nga nagapaluyo sa inyo mapag-ampo alang kanako sa panahon nga ako nanginhanglan sa inyo matabang sa mapag-ampo. Ngani sa panahon nga muundang unta ta sa tong pagwali sa Radyo Bagting Pagadian og Bell FM Pagadian, tingali nagaampo usab kamo nga kita makapadayon og dili ta makaundang og natagbo usab ang panginanglanon alang sa maong sibyaanan. Nining bahina makaingon kita nga ang pagtinabangay sa pag-ampo dunay resulta. Og may akong pag-ampo nga kamong tanan, nga mitabang kanako sa pag-ampo nga kamong tanan usab kanunay o padayon nga tabangan sa Dios sa inyong mabuluhaton og hatagan kamo sa kauswakan. Anitas versikulo 26 matod pa. Pangumustaha ang tanang makaisuunan sa halok nga inigsoon. Mga isuon dito sa ilang nasod, ilang nabatasan, nga kun sila magkumustahay, magkumustahay sila sa halok nga inigsoon. Kana bang magbiso-biso sila sa ilang aping, maunay ilang pangumusta uban sa halok nga inigsoon. Pero wa ka na maandi dinhi sa ato nasod, ug ang ato naandan ang pagpangumustahay, pinaagi sa paglamano sa kamot. Anita sa versikulo 27 matod pa, sa ngalan sa Ginoo naghangyo ako kaninyo, nga basahon ninyo kining sulata sa tanang kaigsuunan. Mga igsoon, giauhag ni Apostol Pablo nga kun mahimo kining sulat niya basahon sa mga leader dito sa tanan nga mga magtutuo sa Tesalonika. Kay gusto ni Apostol Pablo nga ang tanan gyud makabaton sa kadasig ug kalipay sa pag-alagad sa Dios. Og nindot kaayo mga igsoon nga ang tanan makadungog sa mensahe aron ang tanan mapanalanginan ug ang tanan magiyahan sa espirituhanong giya sa kinabuhi. Og mo kanay aton tuyo mga igsoon ngano nga kita nagpadayon sa atong pagwali din sa radyo. Aron nga tungod niya na padayon tang makawali, makasangyaw diha kaninyo, og aron usab nga daghan pa makatauhan nga makadungog sa atong pagwali sa matag buntag. Og ato nang tabangan sa pag-ampo nga daghan pa makatauhan nga pukahon sa Ginoo. Aron nga daghan ang makatauhan nga mapanalanginan, makabaton sa kadasig sa pag-alagad sa Dios og mulahutay gayon sa maong pag-alagad hangtod sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoo. Kay nasayod ta nga nagkaduol na ang pagbalik sa Ginoo. Ngani na iskutan dinhi sa sulat ni Apostol Pablo dinhi sa mga taga Tesalonika ang bahin sa pagbalik sa Ginoo. Og busa angay nga ang kadausa magapangandam gayod. Og ni anata nining panahon mga igsoon nga duol na ang pagbalik sa Ginoo. Muna nga andamo nato kanunay ato makinabuhi og mahimo tang andam sa diya nga kanunay ta makadungog sa bala noong pulong din ato makutlo din sa balang kasulatan o Biblia. Matod pa sa versikulo 27, sa ngalan sa Ginoo, naghangyo ako kaninyo nga basahon ninyo kining sulata sa tanang kaigsuunan. Nindot gyud nga ang tanang kaigsuunan makadungog sa maong mensahe nga gipadala ni Pablo ngadto kanila. O kitantanan, mas maayo nga kanunay ta makadungog sa mabala noong pulong aron nga tungod nini ang atong kinabuhi kanunay gayod magiyahan sa atong Ginoon Dios. Anhitas versikulo 28 matod pa mainyo unta ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo. Mao ni ang panghinaot ni Apostol Pablo katapusan nga bersikulo dinhi sa basahon sa unang Tesalonika. Matod pa niya mainyo unta ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo. Og kining grasya sa Ginoo mga igsoon kanunay kining nga mag-abot sa atong makinabuhi. Kana kun kanunay sabta mamalandong sa pulong sa Ginoo. Kanunay tamo gahin og panahon diyan sa Ginoo ang grasya ug panalangin sa Dios, ang iyang pabor, ang iyang pagkamaayo kanunay ni mag-abot sa aton tagsa-tagsa kamakinabuhi. Og mo ni atong panghinauton kanunay nga kanatong tanan nga mga magtutuo nga ang grasya ni Ginoong Jesucristo kanunay mag-abot sa atong kinabuhi hangtod gayod sa adlaw sa iyang pagbalik. Panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Akong gayon ang tanan sa pagpangluhod atong piyongon ang atong mamata. Niatong dunay balatian ihika pangimong kamot sa radyo. Niatong dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan ang dama na. Kay maghimo na sa bako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan
sa diyutayng hikap mo Ginoo. Sa diyutayng hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun Diyos, nga balaan mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Diyos nga ikaw nagtabang kanunay kanamo, pinagi si mo mga pulong nga nagagiya, arong atungod nini kami mahimong matarong. O Diyos, pasailua kami sa among makasalanan sa pulong sa unaunag sa buhat. Hugasi among makasingkasing, ug himo akining putli si mo atubangan. Ug panalipdi kami kanunay o Diyos, ug kurala sa imong gahom, iiway sa tanandagway sa makadautan, ug sulbara ang among mga problema. Tagbuha usab ang among mga panginanglan, ug bubui kami sa imong dako daghang panalangin, labi na sa makatauhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sila ikapulog manghalad. Ug ang pingi o Dios sa ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangin ni o Dios ang tanan nila nga mga pagpaningkamot. Ug ayuha o Dios ang mga buta, bungol, bakol, amang, piang, giyawaan, sanla, lulid, stroke, sakit sa kasingkasing, sa baga, sa atay, sa kidney, sa tinai, high blood, cancer, goiter, ulcer, mayuma, insomnia, dengue, malaria, prostate, patol, ugahip, UTI, obo, siponhilanat, sakit sa kanuran, kabukugan, ugat, dugo, panit, batag, tigulang, lalaki, babay, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamanan nga ngala ni Ginoo Kristo, akong ginginlan ang madatay espiritu masakit o mabalatian. Gula kamo pahawa sa ngala ni Ginoo Kristo. O Dios, ibakya ang imong kamanan kamot alang sa mga milagro. Ug banguna kana nga nasa banig sa balatian maluoy ka. Bag-uha sab sing pitay mo makatawhan ug himo ang antibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo ug hatagi kalinaw amo ang panimalay. Ihataw sa bang kalinaw nini amo nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibuok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel, ipailayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat o kapobrihon. Ug amo sang giampo ang kaluwasan alang sa daghang pamakatawhan gikan sa silangan, kasadpan amianan ingon man sa bagatan, humukan damang ilang makasingkasing. Ug kaloy iyan tanang ipablisingan sa imong makatawhan, ngantanan mahimo gayod nga milagroso ug epektibo sa ilang paggamit niini. Sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina, uban pa. O gitugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Sabado. Ngang imo lang itong tabang, kalaoy grasya, pagpanalipod o pagpanalangin, amo na usab nga maambitan. Sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. Tindog gikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon akong usab nga pasalamatan kinamamakatawhan diin malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulo og mga halad tabang og donasyon alan ining bulatuna. Akong gipasalamatan si Tatay Carlito og Nanay Felicitas Orsal sa Lampuyang PUB Corpus Masbate, ni Benecer Pobadora sa Tawad Esperanza Masbate, ni Rolando Ginita Mandal sa Lampuyang, ni Porita Maasin sa Lampuyang, ni Felipe og Abondia Mandal sa Lampuyang, ni Rex og Lorna Mandal, ni Arnoldo Samalo og Evelyn Galanaga, og ni Solpicio og Jerlyn Maribuhok, ni Rinaldo og Maritis Noynay sa Kadulawan Katayngan, ni Nanay Florilina Manatad sa Kagbatang Katayngan, ni Adelia Abiwila sa Dumurog Katayngan, ni Mrs. Vicente Abiwila sa Patag Dumurog Katayngan, ni Robilin og Dondon sa Lundaga sa Kamansilis Istampar Katayngan, ni Daniel og Crisel Ann Cirilio sa Kamansilis Istampar, ni Ponciana Jane og Heidi Abiwila sa Patag Dumurog, og ni Evangeline si Huyua sa Tagbuan Katayngan, ni Misa Mrs. Flobin Kitoriano sa Centro Placer, ni Misa Mrs. Pablo Antonio Jr. sa Daan Lonsod Placer, ni Joaquin og Elena Amores Lorigas sa Tabok Placer, ni Susana Manggubat sa Centro Placer, og ni Nida Tamayo. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod og ang atong Ginoon Dios magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlaw, Abril 13 adlaw ta nga Sabado. Ang ato nga mong schedule anha pagaymoon sa residensya ni Tatay Carlito Orsal karong alas 9 sa buntag sa Lampuyang PUB Corpus Masbate. Onyang alas 11 anha sa residensya
niinting og ending abihwila sa patag dumurog katayngan masbati. Og unyang alauna sa apon, anha sa residensya ni Susana Manggubat sa Sentro Placer Masbati, luyo sa munisipyo. Og amo anha diha mao si Sister Gisa Pilapil. Og mang-adlawa, Abril 14, adlang Domingo, anha sa residensya ni Nanay Ima Ferrer, alas 9 sa buntag sa poblasyon Kawayan Masbati, dool sa Taytayan, luyo sa Chong Store. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Sr. sa Crossing Kabulihan Puro Placer Masbati. Pagkalauna sa apon, anha sa residensya ni Armando Ogrosa Caro sa Tadloy Luna Placer Masbati. Og amo anha diha mao si Sister Gisa Pilapil. Abril 16, adlang Martes, anha sa Kahiras Boarding House, ala City sa buntag sa Aya Hacienda Fe Escalante City, dool sa Pentagon o New Escalante City Hall. Og amo anha diha mao si Nanay Carmen Pabli. Pagkaalauna sa hapon, anha sa crossing sa San Isidro Calatrava Negros Occidental. Pagkaalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Martin Sambilad sa Lipaton Calatrava Negros Occidental. Og ang moanha diha mao si Nanay Carmen Pabli. Abril 17, adlaw Miyerkules, anha sa residensya ni Rudy og Imelda Andrade. Alas 9 sa buntag sa Caninsing San Francisco, Camote, Cebu. Abril 18, adlaw Huwebes, anha sa residensya ni Nanay Rosario Balingit, alas 9 sa buntag sa Itom, Matalom, Leyte. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Tatay Gundin og Nanay Minmin Abasula sa Mahayahay, Poblasyon Ono, Hindang, Leyte. Abril 19, adlaw Biyernes, anha sa residensya ni Chodolo Tahos sa Puroxais, Binabay, Merida, Leyte. At bang sa Jangshap, Boundary sa Apali Isabel og Binabay, Merida. Abril 20, adlang Sabado, anha sa residensya ni Fidel og Geneva Villalon, alas 9 sa buntag sa Ruha Street, Giolngan City, Negros Oriental, dool sa Elementary School og amo anha diha mao si Sister Roslyn Ferolino og Sister Ruth Losada. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Nanay Leonora Manolo sa Purok Pahiyomon at bang sa Central School sa North Poblasyon Himalalod, Negros Oriental. Og sa Abril 20, gihapon, adlang Sabado, anha sa City Plaza sa Toledo City, alas 9 sa buntag ug amo anha diha mao si Brad Janito Flores. Pagkalas 11, anha sa Acacia at bang sa simbahan sa poblasyon Aluginsan, Cebu, ug amo anha gihapon diha mao si Brad Janito Flores. Abril 21, adlaw Domingo, anha sa Cocodine Plaza, alas 10 sa buntag sa Coselem Street, Cebu City, at bang sa PNB luyo sa Cebu City Hall, dool sa Yutibo ug tapad sa Notary Public. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Lucy Galindo sa Rotunda Cambiuhan, Danau City at bang sa Jangshap. Abril 22 sa Dunji Antigua, Bourbon, San Remio og Lanao, Danbantayan. Abril 23 sa Baybay City, Leyte og sa Kalumpang, Naval, Biliran. Abril 24 sa Mabinay, Negros Oriental. Abril 25 sa Tanggob, Pagadian, Molavi, Mahayag og Josefina. Abril 28 sa Sindangan, Siayan og Liloy, Sambuanga del Norte. Og alang ni atong gusto mo tabang ninimbulato na text lang sa kong cellphone number 0907-41-550. Usbon ko 0907-1111-550. Og sa di pa ka mo padala sa imong tabang, mas maayo nga mo text kadaan kanako arong imo makuha ang sakto spelling sa ngalan nga imong padalhan. Og humani mo sa pagpadala, i-text ang kompleto nga detalye, ang ngalan sa nagpadala, ang kantidad, control number ug address. Aron nga siguro gayon nga kumadawat ang imong ipadala nga tabang alang ninyong bulatuna, pwede usab imo kana ipadala pinagi sa GCash o kaha sa kumbang account sa BDO, PNB o Metrobank. O kini akong pagwali sa radyo, madungog usab sa itong YouTube channel nga Prince Lark o ingon man sa kong account sa Facebook. O ganto na usab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation, ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios o angway pagkapalo nga pagdasig sa balang Espiritu mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan. Ang gugma mo, Dios, di matukngan.
Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon, o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo. Kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pagmanggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.